Anyalaki din! Alaysa, si kabay lang ti makam mo diti pwesto ka. Ada pa panag. Papanamanan ay manong. Manang kunam. Mamin ano ka nga isuro aday tati awag mo kanya. Ngam apa saan mo ama iruwam. Nagrigat mo't ngamin manong. Lalaki kamot latta ngamin, uray anya ter aramidem. Kaya't mo tay katin ka trabahador ko? Ah? Ay, kwa. Saan amanang? Amumot ang nagrigat ng sapol iti trabaho. Mabuteng ka matlagayam. Kung nakarigrigat kang isursuro, anya laki din. Alamanang, laglagi pag akanayon, amanang tirumbang ngayawag ko kan ka. Tapno di ik-ikaten at trabahador mo. Hi, beautiful. Gumatang ka di iti pagpapintas, sir. Saan nakabakla niya? No kasta, anya nga rod tigatangin nyo. Pagpapudaw? Ado ti rejuvenating set me, sir. Agpili kayo laang no anya ti kursunada yo. Ado mo laang ti sabumi a pagpapudaw. No ibagak ngay asika ti kursonadak. Sa anak met a for sale, sir. No saan ka for sale? Anya ka nga rod. Daniel, my love. Adda ka gayam dito eh. Nabayag ka din, ngururayan na. Ada ka matgayaman. Sa dino tinapnapanam. Apay, agselos ka ka di. Ikanak man kiti iti kwarta. Pangusarami ti kwarta. Ada kayat ko agatangan. Sige, umay ka. Tama pang tagatangan, ti kayat mo agatangan ako nam. Ala, mapantang aro din. Alaysa, agbantay ka na laing, ha? Sana day ta makigargarampang ti customer ter aramidam. Che? Ala, umay kan love, mapantaan. Siya pa'y ita tigarampang. Naglawag mo't nga iso tigarampang. Yaks, kukwartaan ti lalaki. Hay, unay lakit din ayaday ta abakla. Nagwapo abakla, ng kukwartaan ti lalaki. Imbag ta saan amabangkrap, gapo iti kinalaing nang aglalaki. Hay, anya lakit din aya, day ta abakla. Ita tanagatang tanti kursunada mapantalon kan jacket. Sa dino pa iti kahit mo papananta. Mabisinak. Mapantamangan iti paborito ka restaurant. Sige, amin na kayat mo, ikarigatak nga ipaay. Ngam pang-aasim kumamot tadi na kluklukwan. Kaya't ko asyak laang ti babae, ti biyag mo. Siyempre mata. Aging ka ama ipapaay mo amin nakasapula. Si kalaang ti bakla iti biyag ko. Anya lagit din. Anya ti kunam? Bakla? Wen! Saan ka di aday tama tipod no? Ay, diya kaya't ading ganda itang. Kayat ko ading gana babae ko ng kanya. Ala, babae no babae. Mapantang araw doon iti restaurant kayat ko. Taijay iti pangananta. Anya lakit din. Hoy, siga babae. No umay ni Daniel dito yung awanak. Saan ka ang makigargaramping at kankwana? Gaputa ka ayan-ayat ko ni Daniel. Ni, sa anak mo't amakigargaramping at manong. Ay, manang kunak ko ma. Aglibak ka pa'y laeng. Idinto ang nakita ka maya, ti panangisa mo kankwana. Takunak no customer ang gumatang. Ngam lalaki mo't gayam. Wen, kat itataam mo mon. Likli ka mon ti makigarampang kankwana. Pagtugawom laeng kat pagurayam kasjay. Win amanang, jak mo't lapagan ano day jay alalaki. Anya? Agin-agin ka pa'y laeng. Anya kumati saan mo ang pangayatan kankwana kat nagwapon tupay. Awan mo't kwartak nga itad ko kankwana. Saan akaslakan ka, nga dakwartam nga ititad mo. Impagtam mo. Iso asaan munto ang maagaw kanyak ni Daniel. Ay nakukam laang manang, jak pagan ano tikas di alalaki, anya lakit din.
Nasaya at maita, nagawid kita arabi anak kaw. Kung naknusan ka manen nga agaway, Apay tatang, ada ka di bagayo? awan nga ron masida. Apay, naibusan dyan ko kininana nga pagpalingke na. Hindi pa imot na panalawas na jay. Apay, saan kayo pa anangan aya? Nangan kamain kanina nang mau. Ngam noodles ti sindamay. Ayo na yan ay ti kastoy. Mala, ikak ni nanang iti pagpalingke na yung tunbigan. Si kangay anak kaw. Saan ka amangan? Nanganakon. Nanganam ngay. Kat ijay panganan Ay, imbag kapay tanangan kagaya medyo panganan. Di man lap apalan yun ako naktatang. Saan kayo na madanagan? Tekan kayo iti igatang nyo iti masidan, tunbigan. Nanang, agtuyan ti pagpalingke yo. Ay na, agyaman anak kaw. Ay, pumanaw ka kadimanan. Wen tamo yung nga ada negosyo nga sa sikaswag. Kaano kan tumanan nga agawid, anak kaw. Saan ko may bagano kaano? Nadam kumakanayon ti bagima, anak kaw. Wen nanang, sanda ka pa kadanagan? Manong Johnny Mutdayta. Ada ka kuha na anak, gwapo ang lalaki. Ay, siyak man ti umasidag ka na kwada. Siyak ti mami serve iti inumunda. Hello sir, good afternoon. Inya ti drinks yo? Evon, di ka kagaya magtrabaho? One manong. Ay, manang ko ng kanya. Gaputa babae tirik na. Ay, sorry, manang. Saan nakadingayam mo iti daytoy nakapimpintas a waitress? Iso ni Evon, kaarubag. Kasmatla kanya kapintas. Hi, Yvonne. Hello? Anya ka diti inom yo? One bucket of beer, please. Okay, ma'am. Excuse me alaak ti order yo. Uray mo lay suro ti panagkitang kin Evon. Saan ko makumpurmi ti kitaam? Tadakmat na nakitaam. Panyalaki din. Ultimo ka di ikikita kiti napintas abalasang kat iparit mo? Siyempre, kaputa masaksakit anak man. Malangaro din. Saanan? Pakabasulan pa'y ultimo ikikita iti napintas abalasang. Kat napintasak mo't Nagkuna. Apay, saan nagnaruda na pintas? Iti panagkitam. Ha? Ay, ko. Napintas kalatan Anya lakit din. No kasta, adamanen lalaki apag mamauyungan ti anak kaw. One nana. Isu amin ti nagbayad iti bilda. Ay, mas asiak matlaang iti anak ko, ibon. Gaputa ka sa pulan na pa'y ti aggastos, tapno laang ayatan ti may sa lalaki. Wan nga rod nana. No apay mat kamin akas ti pan nakaparswada. Nadamat laang kadakwada amang kontrol iti riknada. Kinsaan da ko mga ipalubo sa kwartaan laang ida ti lalaki. Wan nga rod anana. Bagbagaan yo di anak yo. Ay saan na ka nagkurang iti pampagbaga, ibon. Hagam talaga ang natangkan ti ulo na. Kasano mat ngamin nana. Awan mo ti mangayat kadakwada no awan kwartada. Kasano nga rudan no maibus ti kwartana. Di saanin akayat da dya lalakay. Talaga anana. Panawan nan ano maibus ti kwarta ti anak yo. Sikaman ti mangbagbaga iti anak mo lakay. Adaman ka no lalaki nan. Sikan ati mang bagbaga. Kaguran laeng no bagbaga. Ang mga no gumurak at saan maran nga gaway. Amumay takasta ti inaramid na idi inungungtak. Ay bagbaga amlaeng ngamin saan mo nga ungungtan. Ay, nagrigat lakit dahin ti maadan iti bakla nga anak. Kakaiso na lang arudan nga anak ta. Ang bakla pa'y may. Ay kat agiaman talatan Tada anak talakay. Di kan agreklama
Hi, Miss Ana Pintas. Anya ti masapul mo? Mailiwak nga rod kan ka, iso anak ka umaya. Ulbud ka mat alalaki. Amok mat laang akwarta ti masapul mo. Isungad da ka dito eh. Si Kamat, nagsakit matan, di ba nagsasaom? Kat agpay sumot. Nasakit ka diti kinapod no? Amok ani Manong Johnny ti masapul mo. Ay saan gayam? Ti kwarta ni Manong Johnny ti masapul mo. Saan ka de? Sa dino ka ditayan na ya? Daka mo. Api ngamin asaan ka ngagtrabaho. Tapno saan ka adumawdawat iti kwarta iti bakla. Oho. Agparigat agpayla ang agtrabaho. Idinto nga damat panglakaan, anya lakit din. Sadot kang arud ano kasta? Sadot no sadot. Basta tinapatag, saan ka mabannog. Iso asi ka. Mangbirok kamatan iti makaipaay iti amin na kasapulam. Tapno di ka nagananos nga aglaklako. Nagpintas ka pa yung nga rod, anya lakit din. Ay saanan Manong? Kabailak abyagan ti bagik. Asaan ang masapul amang biro kak iti mangbiyag kanya. Love, madimat ang tirik na. Mabaling ka di akaduan na kagpa-check up. Anya? Ay saanan? Mapan ka, siksi ka. Anya? Awan pa'y panangisakit mo kanyak, Mert. Na, agpakadwa ka, iti sabali. Apay asyak nga, iti pagpakadwam. Asino kumang iti pagpakadwa ka sa bali. Kat dagiti dadakkel mo Apay di na kaya takaduaan. Kwartak lang ka di tinapatagkan ka. Ada pa panak. Sige, mapanak pa. Amangan numaladawak. Sikapay lang di mag-amol ito Eliza. Madingamin tirik na. Aywan amanang, agpa-check up ka. Iti kasta, masigod no anyaman day tarikrik na. Alang Rod, agyaman na kiti concern mo. Ni Manong Daniel ngay, sa dino ti ayan na, takaduan na kakuma. Tawanan pa na lalaki. Tinakit din kaya takaduaan. Mangi panaknak at tila ang kwartam tinapatagkan kwa na. Nagsakit. Nagsakit na panunutan. Ay namanong, gaputa ipalpalubos mo apasakitan da kalatan. Kasanwa ka makasapul iti lalaki. Asa namang pasakit kanya kaya. Ay, yaka mo amanang. Ngaman niya nga tanu babae laang ti birukam. Saan kat alalaki? Jay babae ang mangayat, kan mangaywan kan ka. Saan kat alalaki at ikwartam laang tinapatag kadakwada. Anya? Maala, saan ka pa'y arumrumwar? At paimbag ka pa'y dito'y balay. Wan ananang, kabilitan na kasta. Ayan tay lalakem. Saan yun ngay palagip nanang? Awan bibiyang tayo kanya. Di nak man malagip akong sta. Ay, una yun, aya. Awan mo laki di nasaya at amatumpo nga maun. Awan nga rod nanang. Hintun kwan, pinaypaysukon ti bagbagan ni Eliza. Anya ti ibagbaga na, aya. Ababae lang tayo sa pulag. Ay, kat nagsaya atan ngay no kasta ti aram idem anak kau. Ni alay sa ti armam, kaputan na singpet day dya babae. Kinagagat pa'y. Ha? Naimbag nga oras mo, Manang. Apay nakaumay ka, Evon. Pasensya ka no kasi titsura kasi mauken ka. Agsaksakita kami. Manon nga aldaw. Isu mo lagayam, Manang. Isumat lagayam nga. Isu mo lagayam, anakitak ni Manong Daniel, nga adda kadwa na sa baling may ijibar. Tiwanan ba yung lalaki? Oy, insukat na kan, kaputa masakit ka. Eh, babae ka titi katwana. Saan Manong? Baklamot laang. Yeah. Naimbag abigat mo Manang, naimbag kagaya man. Manong, kunong kanya ka isa. Ha? Apay nga Manang,
Diyak kayat taamangan no ikatin nakatrabahador mo. Kun mabiit man lang. Apay ngay alalaki matin ti boses mo. San ka ngay katan? Kaya't kung dagbalbali wala isa. Kaya't ko tong palan tinay singasing mo kanya. Ay kat nagsaya atin ngay manong no kasta ti aramidam. Tangay luklukwan nakmutlaan dagiti lalaki. Isardeng kung daglalaki. Ngam saan kang agbababae Agbabaya ng may salaang ababay. Alaysa, kamot dyanan na. Sinong bata nakmulangan? Gaputa nakita ka na pudno ka. Kan agpaiso ang nagbalbaliw kan. Kat ikarikin ka. Asaan kanto alukwan? Ikarikmat kan ka, nga ayatan ka. Kas iti panagayat ko iti bagi. Nukas pangrigan tagsakita. Kaduan na kagpa-check up. Kat syempre kat namnamaak akas nakamat kanya. Nukas tangarod. Kahit kung agkasartan niti mabiit. Agpaiso? Saan mo kaya kaya? Kaya't ko lang unay apay kit din na saan nga Hi, Miss Beautiful. Sika? Oh, abay kasta ti reaction mo. Kas kala nakakita iti alalya. Gaputa al-alya ka iti panagkita. Oh, at dayamat alalya naggwapo. Gwapo ngamsadot nga al-alya. Oh, anya ti masapul mo? Ayan ni Johnny. Apay, anya ti ibagam kan kwa na. Awagan man. Ibaga masapsapulak. Jak kayat, kan manipod ita, adaywa mo ni Johnny. Oh, abay matakayat mo nga adaywa. Gaputa kaayan-ayat kon ni Johnny. Aniya. Bakla ni Johnny. Ita, ibagam akayan ayat mo? Apay, awan ka diti karbengan nang agbalbaliw, No kasta, ininteres mo mati kwarta na. Agin-agin ka met. Asaan mo akayat ti sumapol iti mang biyag kan kaabak nang ngam pimatol ka madgayam iti bakla. Saan ka di akinunak ang nagbalbaliwan? Kandi nak ipadpadakin ka. Gaputa siya, kabailak asubadan ti panagayat na kanya. Oh. Saan akas kan ka at ibagim laang tinapatag? Idi nagsakit ni Johnny, saan mo pa'y apinagan akumustaan? Gaputa kwarta na lang tinapatagkan ka. Anya? Katuan mat, Agpaiso ti kinunan ni Liza. Isa manipod ita. Saan kan nga umay dito eh? Gaputan ni Alaysa itante ay ayatay. Wah, Nakabiro ka ko ni ti pudpudno amangay ayat kanya. Katsiga, Daniel, agbalbaliw ka matan. Iti kasta, agdan tumot mangayat ken ka iti napudno. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. sika ba kayam ti masabat ko, Luis? Ay, ni Tata Mata, dayta ka man na nakunakuan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagit din anya. Anya? Lawag. Un manlagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay ka balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya dayta, Tata. Blow out gabi ni Darlene nga po. Ito no Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo, dagita mati kay kayat ko, Tata. Uwat-uwat ko naman.
Wad, isuga umay ka? Umay ka nga umay, wan. Uwan, tata. Amo yung mitan, tunggal adda pakiwat-watan, kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papanin ti wat-wat, ay day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisam to garod dagiti kakabalay mo, wan. Nagruna ni nanang mao. Tayo nakpay di tadaya. Inakawisan dagiti tao dita. Aywan, tata. Ay, katuan at tata, umay kami. Ay, hadyaman nak. Very good taldeng duyog. Awan masiguro ti papanami ti tangal daw. Awan mo tata, iso ang makaumayak. Nasayat nga ron no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan tata, awisik dananang kan tatang, barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mi na. Ibagam tumutlan ka dagiti daduma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasagwan tayo asaga na may? Wan tata, agyaman ak una iti panangawis yu kada kami. Wan mare, imay mutla ang hijibalay mi. Kat, mapantamare? Mapanta, wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman, amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan mare, iso ang mapantagid di magiwatuwa. O sige, dagasin nak tungarod ijibalay mi mare. Un mare, masapsapat ta. Tapno tumulong tangagluto. Wan tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, syempre, ako pa. Basta pinunag. Ay, suwas. Siyang ti mga ramid ko naman. Papanam ngay, Mare. Nagsapa ka, mate. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasak tamapan kami man ijay balay da tata karding. Ah? Apa, Ijay? Apay, sana kayo nga inawis? Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Jay, apo ko na ngay. Hmm? Ah, aywan gayam anya. Itagayam nga aldaw day jay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Day taki din wat-wat. Ti mapantay day wunan. Oh, si kakadimat mare. Saan matadagis da jay? Anya lagi din. Saan ba't kit diyang? Ala, in kayo latan na, Mare. Ah? Saan ka nga rod nga umay? Saanan, Mare? Da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang kan makaluto aklat tamat no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapanakano dagasan ni Karen ija balayda. Kasta ka day, kat apay si ka, saan ka mo't amapan? Oho, saan nana? Saan nakakas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya, Iswa kita nyo ti bagbagida. Lumukluk magdan ka po iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum ka po iti kinalumag da. si kaki di mo belen, awan mo't dakas na. Anya nga awan, isukit di ati nakababain. Lumukluk mag ka po iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya, Iso dalang ti amok alumukluk maggapo iti watwat. Ay una yun aya. Anya laki din. Piman damat no awan makanday jo nagtibabalay da.
Apay, agawid kayo. Ay, wan tata, agawid kami, tanalpas matan nga ininawan mi, dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabag isuputak iti what you. Ha? Aywan man nga ro tata. Nangan kami matan, tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, iti babalayaw. Para ka nagiti sa adan ako umay. Ala, makaamo kayo, tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, duha kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami anak iwat-wat, mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sa anak nga agraraman iti-wat-wat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagiyo. Lumuklok kayo, gapo iti kawawat-wat yo. Anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Oho, si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti panakiwat-wat? Ha? No lakit di, tainyayabda. Ha? Husto ni Luisa, mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab jay nagpapaskan. Di made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Ang yan lakit din. Unay lakit din na karin ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala nabibisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo at katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da wat-wat. Napandamanan na kiwat-wat Kay anya ko mati nakakatawa iti daytangay. Kasanumat nga men, lumuklok magdan gapo iti wat-wat. Ipadlaw dala unay nga awan makanday jo nagbalay da. Dayta ka man ako na akong bilin. Ibagam ti kasta, kit oray si kamoy. Awan makan dito'y unag ti balay. Sumangpeta ka naggapoy di bangkag, sakpay lang tagluto. Anya, Imbis nga gasikaso ka dito'y unag ti balay, dayta mo mapan makimarmarites ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. anya. Kita aman day talangam. Kumut-kutong ka pa yan. Gapo ta maliwliwayan pa yan ti mangan. Gapo iti pan nakichismismis mo. Na. Madinsamad tanday tanga ibagbaga, daya belen na. Ay, kat madi talaga Nagkalasan nga ugali na. Anya lakit din. Lumuklok magkami gayam, Gapo iti pan nakiwat-wat-wat mi. Isumat ti umay na ibagbaga di tawi. Ay napo. Ay nasaysayatan lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamutan. Ay, pudnoon ay timbagak sana ya. Kitaan nyo man dayjay langan na. Ay, na. I cannot explain. Ay, no agangin itinabigsa kas lama itayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes, kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan, basta adala ang ti makalap na achismes ti daduma tataw. Ay, nang nangruna nakababain dayjay nga aramid na. Nasaysayat pa iti wat-wat ang bambantayan. Ngam ti biyag takin biyag anya lakit din. Ay, husto ka iti day tanga imbagam. Naimbag pa iti wat-wat asip-siputan ngam ti biyag ti akin biyag. Naku na nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo iti pan nakiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma. Anya ko mga minaya ti parikot na. Saan mo't adakas ti mapan makiwat-wat.
Isukit di ati dakas. Tatibiyag ti sabali at tao ti bambantayan na. Isukat ti ko na. Unay mo to ni Maribelin. Kastamot gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. Bayaan mo na. Nasaan ang pakiko? Basta siya, mabmabsugak no adagawis kanya kamapan magiwat-wat. Pinunay ko naman. Isumot. Kumparakan ko na ang mabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam. Mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat. Inawis nak. Mapantamanan. Wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare. Mapan kami manan makiwat-wat. Intayo ah. Oh, handa ka di parikot mo iti pan nakiwat-wat ni? Awan matkit, nay. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkad. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun, ti pambantayan yun. Oh yes, katuan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumog kayo pa yan, gapo iti wat-wat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan kanya. Nasaysaya at parikit din ti lumukmag, gapo iti wat-wat. Ngam ti kumutong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti panagbambantay na iti biagdakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibagan ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag, gapu iti watwat, gapu tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biag ti akin biag ti bambantayam nga uray la iso ti pagkutkot to nga. Ew! Addan to lang taal daw yun. Nay, agong ungot ka asin mang pait. Asi naman ang tikinaguram ni takalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren ka ni bakla. Bakla na alas ti rupa na. Apay manan na ya. Ibagbagadakit din ako mutkutungak ano. Gapo ta maliw-liwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biag ti aking biag. Salbag daki day. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti baen. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas taunay apong tot mo, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo umay. Kitaman. Naggapo ka man na niya ayan ti kukumare, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lahat na nakas na teramid mo. Sumardeng ka, no di mo kaya't asikat ipang ipapasak iti pungtot ko. Salbag ka. Anya? Ay na, imbes nga agsakit tinakam mo, itimbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ha? Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka ije balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamiga? Mapan ka makichismays. Agmalmalum day jayan. Malipata mong timangan nga pula ang itikas tang aramid mo. Nana. Sa ita, dilawom da baklakan karain at agpawat-wat laang ti bambantayan da. Kan lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin aya, nasaysaya at pa'y ti watwat asiputan. Tapno adda pa kairanudan, ngam ti biag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbina. Di takay man langan. Awan pa'y nasaya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo, gaputa mapaisuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki day. May samot day dya abakat mo na. Nagalas dagiti ibagbaga na. Ni, tauray di bakit, iramraman mo matay. Kasanumat nga men.
Imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbaga na kitding. Anya tila ibagbaga na mo't akong kunang. Hustaw na kita imbaga na king ka. Napaison ka lang, iswakasta ka. Anya? No ti panag ko na, kit adda ti mangisakit king kagapoy ti kasta nga ramid mo. Awan, bilain. Pulos. Agbakbakit ka kasta. Agbambantay ka iti biyag ti akin biyag. Tapno langad na may marites mo iti padpada mamarites. Aha! May isa ka mat! Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Di dak pa'y ammo nga isakit. Di ta ka manlangan. Tinako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Nay, bigbigat pa lang. Saan ka pa nakamurmuray? Rumor ka man ay. Adang arod dapat nagapapanak. Ay, una yan. Yan laki din bilay. Saan ka pa nakainaw? Saan ka pa nakaluto? Iti pamigatan. Rumor ka man na mapan makichismes. Ay! Bigbigat! Sumardeng ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawas mo. Tayjay kan nga agnaig. Ay, nabnabsuga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay ti sagana da Maritina. Oh, nagado tinakanta ijay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilente at da ijayigid. Apay man. Asita ganta. Ne? Apa yan? Ada ka dito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga rin ti tiyan ko. Anya? Amangan kit dimot no saan ka ngamin anang nangan, nagkapom aya. Nagkapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nanganan niya? Isu akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay, naapwa. Dayta, timaganab mo. Ala, umlatan da ito wat-wat ko. Kanamon, tagda pamigsa mamapan manan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ibambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog. Ayam sika, abiyag takin biyag di maban mo babantayan, agsakit ka pa yan, gapo iti kinakutong mon. Anya lakit din, Di ka ka manlangan. Aday ta. Sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan kinuyawin, awat-wat lang ti aday ti panunot da. Lumuklok magda, gapoy ti wat-wat. Ngam isuda mo, tinakatulong king ka. Ay, huwin nga rod lakay. Gapo iti nakaro abisin ko itay. Naulawak ijaigit ti kalsada. Impaglaangan ata dadaadwa. Day ta ti kitaan. Naimbagpay tanayra na naggapo da ijawatwatan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, una yung ngamin day tangaramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Huwin lakay. Promise. Agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti karuba. Nasaya at napanunot mo dayta. Dayta ti kasayatan ngayon bagam. Nyalaki din aya. Biling. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel.
Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Late ka manon, Benjo. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalate. Sukatan kan san. Ay, saan kumamat madam? Agasam man, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y ang maladaw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat at sinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amala daw asumra. Nagrigat mat ngamin, ti sumrak ang masapa. Apay ngayon siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gring itinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amala daw inton bigat. Narigat ti awan trabaho na itapanawan anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti jay salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gaputa ka na yun amala daw. Dahil takat ibagpagakan ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikat ikalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya Benjo. Apay, inungtan na ka jebos mo? Wan nga rod manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anarawam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda ka iti trabahom. Dakal pa'y mo't nga rod ti sweldom dita. Nagrigat agbirok iti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak nga rod manom. Dayta, ti kasayaatan nga ramidom. Sa pamutlaw unay day ta alarm mo. Agasam man day ta alas 5 insan. Wan tamamigatak pa Ay kitsi ka nga ro tagluto ati pamigatan tayo. Ilaam na kami nga rodan kani manong Fidel. Una, day talagayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga ro insan. Kayam day ta. Oh, nagpigsamot di alarmon. Ay, nagpigsang agpay sumanang. Ay, day. Saan pa'y mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang sampay lang nga nakaring. Nakaunat pa'y lang mat anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man di alarm na. Uun manong. Siyak man lang timang ringkan ko na. Oh, Benjo! Benjo! Agring ka! Ne, nagrigatan na ringan dahito ya tao. Ay, apay haringan nak nga Ne, sika pa'y di makaungat. Sobramat nga min ti pananggunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka aringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol anasapa ka amapan nagtrabaho. Oy, very good. Saan ka nala daw ita Narigatan di maungtan. Kasta kumaka na yun
Sinurot mo ka di dyan bagakan ka, nga-alarm ka. Katwan Maya ti ag-alarm. Siyak tupay. Alarm ti mangririing kanyak iti bigat. Manong, nasangputak mo't ang nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga griing iti masapa day jay? Saan nan samot ang nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay, natitilingak pa'y. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan Ay, kaslawan serbina mo di alam na. Ay, hawan sa agpaiso. Kahit ringa ko ni Binjo manong. Wana, tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan palagbuybuya iti TV. In ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas to'y bubuyaak mano. At dapat trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay nga min ayaring andak pa'y. Kado di ka matmariing, uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timaka mo nga grain. Oh, kinunamday ta Saan da kan tungaruden aringag? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilakaman na kami, iti pamiga. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro madam. Awanan, ikatak-atalagan. Abangan no ag sakit madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturog pa lang ni Binjo, manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpig sa alam na. Hawanan, ikatendan day tatao. Win gani, anya oras nga eh. Alas 9. Imbag kanya ka, tapang rabi iti sirrek ko iti trabaho, manong. Kano siyakmat, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, manong. Oh, nasaya at nakaringkan. Anya ti orasan? Aldawan kunak man bimbangon ka itinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Saan ka mamaring? Nakaringak. Ang in-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Ang naidiritsok matan tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo numaminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon da ito Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, ko nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanda ka din. Isumati ko na na. Ay, kasanungatan na ito Ipalawag mo akin ko na, no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan, kan narigat akasarsarita. Nalpas man ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan amano. Anya nga awanan? Awanan di trabahok. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Ada ka di girlfriend mo ita? Oh, tila damdam agamat. Apay anapan di tati saritaan. Ay, manong. Si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam?
Jayhead mi Nag-strikta ngamin da chay. Kat, basol mo Hapay nga benta awan disiplina nga griing amasapa. Panunutom amanong. No awan trabaho. Si kamat lang di kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kwartakan ka. Ay, saan Alam mo din namanong. Ingka makisarita kini madam. Tapno saan na ngay katan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Ini kanakpay iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita. Isumot ti text na, madam. Tapay paylaang. Umay kano makisarita. O may naalaan adye maudi asweldo na. At dadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. At dadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kabsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba'y laeng? Ay, uwan manong. Urayan naglatan ni Tirwar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man na mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag mo ti kastoy. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumunag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Ay wala niya. Pambaram amang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang agnerbiyosak mat. Amumot nga stricto ni madam. Kabailam day ta. Sige man laangan. Madam, kayat yu kariti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabiit laang. Oh, anya tinangag mo pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasaan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nagtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anyan. Agpadpada tamot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang anagkita? Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ini Benjo. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga kat gayam kon ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Bayang madam, tasya ko na mismo di mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw. Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno, papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Hane, nalutong ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangaruden Hane! Sino ti pukpukawam dita? Ha, Delia? Umunag kan. Remorke din. Apay aya. Kat, asino ti awagan mi ti hanay? Umunag ka kuna ni. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano kumaalitso na sasawam? Talaga ang nababati IQ anya. Saan ka makauawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinawam mo ti madmadlaw ko akasta. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaendang agasawa. ah, naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaenta. Imbagpay da kumari dilya ken pari bibo. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alitsyon. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya dita balay da itay. Patsyamot. Makaumamot din na ito si Daunda kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano, santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay, mangan kakideng. Di mo topay ka takisayan da ita ka nang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam? Kalkalpas mula ang anangan, timakder kan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lang mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigider. Wen, sagay sa taabo nga ice cream. Kastamot ng cake. Honey! Nangag mo ka de, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake. Ay agasam dat bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsi da kumari dilya kan pari bibo. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigider. Awan mo ti amok a frigider da. Nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasam dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mon. Hani pa iti awagan da. Inilakay na. Ay agasam dat nga. Nana, di mo matan is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Among matan dahi akarubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay,
Anya ayan nana. Pasaray ka na yun a sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na ngay mo't iti kwarta na nga igatang na iti lechon. Ay, adaman na damagak nana. Anya dayta. Nakita yo ka di agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to pa igatang na iti sidaan da. Daytan tulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam dayta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigider. Nakapakatawa nga rin niya nana. Lastaw dayta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria. Dita, kantina. Anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, hindi nakita ka cellphone mo ang marakrak-rak. At dapat talina alastiko. Awanin day jay. Imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man mo among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaungot. Kita man nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay, ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamutan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat day amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day tadilya. Una na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 met si kamot. Naglastog day a karubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastog. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti si dainyaw. Kut, pudno met alitsaw na. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidaan niyaw. Aya, kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. Ngamin, inlaok mi di sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak maet nga awan met refyaw. Adda na. Kano makirerep kala di tabangi rabalay. Ay basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langan. Makaunget ka man ako nakaon. Ay kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di tapapel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya metload a 5 piso. Apay, ngiminan oray load. Anyagay matiganan siyak no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Nagninamatan. Bakit? Napankan sa nagload? 1, apay. Ay, teksam man nga rod ni boss ko. Ta saan ka sumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrag kakit di tani awan igatang iti bagas. May salang mo ta textisin mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksak. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta ka aruba ta. Ni Maria. Tapay teksam pay laan. Idinto ta mabalin mo matlat ta timapan di ta balay da. Kasarita mi ti personal May mayat ano text ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insultuak man day ta babae. Tilagayam istoryain na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuha na.
Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dita. Tapay iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ila ang agluto. Sa bagay, nalakala nga lutuan di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natag man ti si daw. Tumalala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone kun aya. Nagbayag naglukat ti inbox na. Perdi nga minin dito cellphone mo. Panawon pa lang ni kupong-kupong dito. Sukat mo. Ni kumarik dilyamat ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalauna ti panang kontram kong kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo tan ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahi ta? Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka iti English. Kastoy laang mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha kunana. Anya? Ha laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Ne. Awan mga agpaiso ti tuloy na. Hahalaang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni. Hahalaang mat insend na. Kaya't nasawan, kat katawaan na. Una, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na. Kag makaungutak na raw. Agpanunot ka mo ti reply mo ah. Ay panunutan pa lang. Kitwon na. Anya nga tatimayat nga reply mo ay ah. Ay mapan ko din apaon ah. Ay agulimag ka man. Apay, kayat mo ti may pabarangay. Ay wala niya. Panunutan ah. Numapamuungtan. Ang mga nipabalod da ka. Kayat mo, ti malungtot ti pagbaludan. Ay sana. Ay, amo ko noon niya ti reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit anya nga itin-reply na ijay haha nga in text mo kun kwa na. Basaan ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ah. Ay, sos. Awan. Awan, di pagpatinggaan na dahito yung panagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na lakay. Anya nga apa sasawumit? Kano kasta unay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong kadata, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Amaria. Ah, apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manin dahita kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahito kananta. Ay nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dayon da bakay. Litson manan ah. Ay, laki di ah. Dagtok-tok-tok. Ingkalukatan jeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti si daon. Apay nga ipaunak. Nungay agsinger dahita iti utang mo. Makaungutak man. Singir man. Pagsasawak dahi tangag singsinger. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat.
Imbagak lang nga kan, apasak pa ila itangal daw. Sanak nga umay agsingip. Si kaki di mo, Mare. Sika, Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, Amare. Oh, alam da iti sida inyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.